Sa iyo hagod na to mag-jogging, Joy. Sa'yo, ang gani kayo mo naghantak. Go. Di ba si Brownie man na? Lo, kabuhin buwang ay. Patay si Choy, gukdon gito ron. Choy, honong kay gukdon nga Brownie. Look, kaya ba ang iyo ah? Giing na dati kag hunong. Buwang, ihunong po, gipang, tapos iro. Sunod, kita gan kag iro nga wa ka kaila, hunong ug daggan, lakaw naghinay. Kabaw ba ka kung anong dapat dili ka mo daggan? Sige daw, ngano man kunobi. Kung wala pa kakabaw, ang iro naan sila kaliwat sa mga wolf. Since kaliwat raman ni sila, naapod traits and instincts ang mga iro nga pareha sa wolf. And one of the example ani nga instinct kay gitawag og prey drive. Ang kaning prey drive mao gini ang ginagamit sa mga wolf para mangita, mugukod ug mudagit og mga biktima aron sila makasurvive. Dili lang iro or wolf ang naay prey drive. Naa ni mostly sa mga baliboon nga four-legged animals like pareha ng iring or tiger. Di ba kung kabantay ka sa mga salida or makita jud nimo sa tinuod, kung naay mudaggan nga mananap kay ila ginagukdon unya ingkibon ang liog. Di ba? Mao ko na sa mga iro. Makita gani na sila nga nay mudaggan, kukdon gyud ka ana kay tungod na sa ilang prey drive. Pero boy, ginapakaon man ni 3 times a day akong iro. Nga mugukod maghapon. Nice question, Gaw. Since ginahimo naman og pet ang mga iro karon, pareha ni Brownie, nga gipakaon og 3 times a day, hinahinay na ni mawala nga instinct. Kay tungod, dili naman sila kinahanglan mo daggan or mugukod og biktima para mabuhi. Pero, ang ilang instinct to survive, naagi hapon, dili na mawala. Pero ginagamit na nila sa lain-lain nga pamaagi. For example, naay healthy and harmless nga pamaagi, like kana maglabay ka og bula, di ba mudaggan gina sila, kunya kwaon ang bula, kunya ihatag sa imuha. Pero naay uban iro nga walay proper training, pareha ang mga iro nga naaras dan, kita gana sila naay mudaggan, matik ila dayon ang gukdon. Naapod uban rason kung nganong gukdon kag iro kay tungod nahadlok ni sila sa mga tao. Kaning mga iroa, naa ni sila negative experience sa mga runners. Muandar dayon ni ilang instinct nga dapat nila protektahan ilang kaugalingon. So mauna, ikaw Gaw, higti ka na permis Brownie. Wala ra ba na proper training? Ug wala po na injection na og anti-rabies. Be a responsible owner. Ug ikaw Choy, makita gani kag iro nga wala ka kaila, hunong gidayon og daggan. Lakaw lang ka para dili ka mapahitan. Kaya ba, ibalik na bubuwang eh. Di mo dili mo daggan eh. Ayaw nagdaggan. Ngamo nga ngamaw.